Giingon nga pwede ra nga walay sudan basta dunay kanon. Ang estado sa bugas may kalabutan sa atong inadlaw-adlaw nga kinabuhi kay kini ang nag-unang pagkaon natong mga Pilipino. Kung magka-problema sa bugas, kitang tanan apektado. Saon na lang kaha kung munihit ang supply nini. Kini ang atong RTV Presents uban ni John D. Esteban. Gamay nga stock, mahal nga presyo ug blockbuster nga linya sa bugas. Mga eksena sa problema sa bugas sa Pilipinas. May rice shortage gyud ba kaha? Kada bodega sa NFA kinahanglang may stock nga moabot 15 to 20 days. Apaning nakalabay mga bulan, nagkanihit ang supply. Apanda ang gibarugan sa NFA nga malangan lang ang shipment sa mga bugas. Rason nga dili dayon masudlan og stocks ang bodega. Sa 2017, matud sa Philippine Rice Research Institute, Philrice, sobra ang supply sa nasod nga may 16.2 million metric tons sa bugas. 13.1 million metric tons lang ang kinahanglang makonsumo sa mga Pilipino. Busa, wala matud pay rice shortage. Sumala ni Dr. Glenn Gregorio, kanhing senior scientist sa International Rice Research Institute, IRI, ang pagmahal sa presyo sa bugas na sukod sa pipila ka rason. Normal ang rice natin, okay? Kung normal ang commodity natin. Bilang nagsabing, ay mawawalan, may bagyo. Magraras ang mga tao ngayon. Dati, ang binibili ko, mayroon akong 2 kilo, 5 kilo sa bahay. Dahil na nakita kong rin, bibili akong 2 sako sa bahay. Every tao may 2 sako, ubos ngayon ang rice. So, mayroong artificial. Oo, ang mga businessman, tatago mo nila rice, dandahan nila ilabas para magmahal. Ang gikabalakan, sumala sa Philippine Statistics Authority, mas muubos daw ang rice production sa July to September karong tuiga ug kapin 2% kumpara sa 3.39 million metric tons sa 2017. Tungod sa pagsalanta kini ni Bagyong Ompong sa Northern Luzon nga gikabalak ang makapaubos sa supply nga moresulta sa mas taas nga presyo. Hinoon, nakatakda naman daw nga mo-import og 500,000 tons of rice ang NFA aron makontrol ang pagsaka sa presyo. Sa April to June, miabot lang sa kapin 940,000 hectares sa palay ang naani. Mas miubos sa 947,000 hectares. Magandang irrigation, maganda ang support ng government nila, maganda ang irrigation. And they are in one island. So, i-jeep mo lang from one place, direct mo sila sa Bangkok. Sa atin, itatracking mo pa yung Davao to Bukidnon to Davao to i-shipping mo pa. Ang mahal ng shipping sa atin. Ang pagmaniobra sa mga rice cartels ug smugglers ang nakapasamot sa problema sa bugas ug ang nagkadaghang populasyon. Dahil doon na medyo nagkaroon ng shortage. Kasi ibig sabihin, marami sa mga rice na pumunta sa atin ay smuggled. Kumunti ang pasok ngayon. Nagmahal ngayon yung legal. May shortage man o wala, usa lang ang sigurado. Duna kita'y problema sa bugas. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.